not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any views or opinions expressed during this program. Serendipity, mga panalangin na wala na. I just feel like something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that he'd open all of heaven and run. Maayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Medyo maulanon nga panahon dinhi sa Bayawan. Apan salamat nga makapadayon lang gihapon kita nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mapangitaan nato og application og ma-apply gyud nato sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, especially sa atong kapanahunan karon. Kung nagatuon kita sa pulong sa Dios sa Biblia, ini atong kapanahonan karon murag mayroon tang murag, no, kay dili pa man kita sure kayo apan kadaghanan mauna ni ang panghunahuna. This is end times, mga scenarios na to puro na end time, linog, grabing mga sakit nga nang gawas sa atong kapanahonan karon, and then kaning mga negosyante sa tambal, grabing pag-asenso. Gigamit ang mga katauhan aron malingla sa pagpalit sa ilang mga tambal. Dili lang katauhan, mga nasod yun, mga gobyerno. Karon nga buntag maghisgot kita sa usa ka topiko nga may kalabutan ni ining end time nga mga scenarios nga nang hitabo kanato karon. Natay word diya sa mga ginagamit sa mga nagtuon sa pulong sa Dios, kinang gitawag nila nga birth pains, kanang bang mga kasakit sa usa ka babae nga mga lanak. Apan human nga mga anak siya, well, mahanaw na ang iyang mga kasakit. Sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesus, aduna gyoy mga kasakit. Apan alang ni adtong nakasigurado nga sila mga sakop ni Kristo Jesus, pagkahuman ning mga kasakit, wala na. Lunlun kalipay. So, ang atong topic, uluhan, Goshen, kaniadto og karon. Unsa man ang Goshen? Taas kayo ta og dagata mga verses nga atong pagagamiton aron ma-explicar nato kini. Magaampo sa kita sa dili pa kita magapadayon. Ginoong Dios, ubani kami, atagi kami sa kaalam, pasabta kami, hinaut Lord nga ang imong katuyuan karong nga buntag maoy mupatig babaw. Hinaut Lord nga makahatag og panalangin kining among pagatun-an karon ngadto sa tanan nga nagapaminaw sa mga panimalay nga bukas ang radyo, sa pagpaminaw sa imong mga mensahe gikan sa imong pulong. Salamat Lord nga ikaw nagpadayon sa paggamit ni ining imong kubos nga alagad aron mapakigbahin ang imong mga pagtulunan sa praktikal nga pamaagi, sibo gayod sa kapanahonan karon, sumala sa imong disenyo. O hinaut Lord nga ikaw magpasaylo sa among mga kalapasan, walay mahimong babag sa among pagsabot, pagtuon, pag-apply sa imong mga sugo, sa imong mga gitudlo kanamo gikan sa balang nga kasulatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, mo kini ang among pag-ampo. Amen. May buntag usab diay sa mga nagasubaybay kanato sa Facebook. Ang uban tungod sa pagsalig lamang nila, no, sa Facebook, bisan sa ulihi na lamang sila mag-open sa atong account aron masubaybayan kining atong gitudlo, gi-share dinhi sa serendipity, mga panalangin nga wala damha. Now, mahitungod sa Goshen, aduna kitay unang mga teksto
tulo ka teksto nga akong pagabasahon. Sa Genesis chapter 45 gikan sa verse 9 hangtod 11. Pagdali kamo, umadto kamo sa akong amahan og ingnon ninyo kaniya. Mao kini ang giingon sa imong anak nga si Jose. Ang Dios nagbutang kanako nga Ginoo sa tibuok nga Ehipto, o marika kanako ayaw pagdugay. Og magapuyo ka sa yuta sa Gosen. Og magakinabuhi ka sa haduol kanako, ikaw og ang imong mga anak, og ang mga anak sa imong mga anak, ang imong mga panon, og ang imong kahayupan, og ang tanan nga imo. Og dito pagapakanon ko ikaw, kay may nahabilin pa nga 5 ka tuig sa gutom. Tingali unya, mahulog ka sa pagkakabos, ikaw o ang imong panimalay, o ang tanan nga imo. Okay? Muna siya ang unang teksto nga mabasahan nato sa Biblia, mahitungod sa Gosen. Ang nagasulat dinhi o ang nagasulti dinhi mao si Joseph, si Jose. Iyang gisultihan ang iyang mga igsoon nga ipahibalo sa iyang amahan nga tuwa karon nagpuyo sa Kanaan. Kay kini si Joseph mao na siya ang gobernador or ang prime minister sa Egypt nga gi-appoint sa Pharaon o sa hari sa Egypt. Now, ang katapusan nga mga teksto nga may kalabutan ni ining Goshen dito sa Delta region sa Egypt. Exodus chapter 8 verse 22. Og niadtong adlaw ibulag ko, ingon ang Dios, ang yuta sa Gosen. Diin nagapuyo ang akong katawuhan aron walay mga duot sa mga langaw nga makaadto. Sa tuyo nga makailaka nga ako mao si Jehovah nga ania sa taliwala sa yuta. Exodus chapter 9 verses 25 of 26 nagaingon, og ang ulan nga yelo may hampak sa tibuok nga yuta sa Ehipto, sa tanan nga diha sa kaumahan sa mga tao ug usab sa mga mananap, ug ang ulan nga yelo may hampak sa tanan nga balili sa kaumahan, ug mibali sa tanan nga mga kahoy sa yuta lamang sa Gosen, diin na nagpuyo ang mga anak sa Israel walay ulan nga yelo. So atong mabasahan din sa last verse nga protektado ang mga Israelita dito sa Goshen. Now, ang Goshen mo ni siya ang dwelling place alang sa mga tao sa Dios nga mao ang Israel. Gidala sila sa Ehipto gikan sa Kanaan aron malain sila bilang pinili nga nasod sa Dios. Sa Kanaan, posible nga mahanaw ang ilang mga kaliwat kay magminyo man sila og mga Kanaananhon dito. Walay difference. Walay secure kanila bilang usa ka katawhan nga mahimong nasod. Gisulti na kinidaan sa Dios dito kang Abraham. Mao to ang unang pagtawag sa Dios. Aron ang kaliwat ni Abraham mahimong nasod. May tuyo ang Dios sa mga taga Kanaan. Na mabasahan nato sa Genesis chapter 15 verses 12 hangtod 14 ang istorya sa Dios ngadto kang Abraham. Og sa pagkasalop sa adlaw miabot kang Abram ang usa ka mabug-at nga katulugon o tanawa, usa ka kakugmat sa dakong kangit-ngit miabot kaniya, og miingon siya kang Abraham sa tinuod gayod, hibalaan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila. Og dito sila mag-alagad kanila og pagasakiton sulod sa 4 ka gatos ka tuig. Og ang nasod usab nga ilang pag-aalagaran, pagahukman ko, og sa human niini mamahawa sila nga adunay daghang bahandi. So ato maklaro karon gikan sa Kanaan dadon ang kaliwat ni Abraham paingon sa Egypt.
ug didto mopuyo sila og 400 ka tuig unya kuwaon na usab sila sa Dios. Og didto sila magpuyo sa Goshen. Sumala sa istorya sa Biblia. Genesis chapter 15 verse 16. Og sa ikaupat ka kaliwatan, mobalik sila dinhi pag-usab kay ang pagkadautan sa Amorihanon wala pa mapuno hangtod karon. Importante ni nga lainon gyud ang Israelita dito usa sila sa Ehipto kay baling pagkadautan ang katawhan sa Amorihanon nga nagapuyo dinhi sa yuta nga gipuy-an ni Abraham nga mao ang Kanaan. Ug dili pa pwedeng mapuo sa mga kaliwat ni Abraham kining mga Amorihanon nga grabe ang pagkadautan. Pwede man gani nila sunugon ang ilang mga anak aron sa pagsimba sa ilang mga Dios-Dios. Unya namatay na si Abraham, apan siya og ang iyang asawa nga si Sarah may anak nga si Isaac. Si Isaac adunay duha ka anak nga si Jacob ug Esau. Apan sa kang Jacob gipaagi ang panalangin sa Dios nga iyang gisaad kang Abraham. Og kung kita nagatuon sa pulong sa Dios kini si Jacob giilisan og ngalan, nahimo siyang Israel. Genesis chapter 32 verses 27 hangtod 29. Og siya nangutana kaniya kinsay imong ngalan? Og mitubag siya si Jacob. Kaistoryahan ay ang Dios dinhi og si Jacob. Actually galayog sila. Og siya maingon dili kana pagahinganlan nga Jacob kundili Israel. Kay makigbugno ka sa Dios ug sa tawo ug nakabuntog ka. Grabe ka martial artist ni si Jacob. Ikabulo ka mo iyang giandaman ang iyang igsuon nga si Esau. Sayang pagkinabuhi kay mo balik na siya. May sala manggod ni si Jacob dito kang Esau mo nang iskapo siya niadto sa laing nasod sa Haran. Unya ganahan siya mo balik sa Kanaan. Apan naa siya gipreparahan. Apan nakiglayog usa siya sa Dios, ganahan siya nga panalanginan siya sa Dios. Wala niya gibuhian ang Dios. Yan ingon ang Dios sugod karon dili kana Jacob, Israel kana. Verse 29. Og nangutana kaniya si Jacob og miingon ginaampo ko kanimo. Ya ipahayag mo kanako ang imong ngalan. Apan siya mitubag kay nganong nangutana ka sa akong ngalan. Og siya gipanalanginan niya dito. Nidaog yun si Jacob. Hangyo niya sa Dios gyud, layoganay gyud nga panalangini ko. Ay natuman gyud ang iyang gusto gipanalanginan gyud siya sa Dios. Si Jacob adunay 12 ka anak nga lalaki. Ang ika-11 nga si Joseph o Jose paborito og nasuyaan sa mga magulang. Sa mubo nga istorya, ilang gibaligya si Joseph sa Ehipto aron mahimong ulipon didto. Wala damha og tungod sa plano sa Dios alang sa kang Israel, si Joseph nga gituohan ni Israel o ni Jacob nga patay na nga naulipon di ay nahimong prime minister sa Egypt sa panahon sa tinggutom. Kini nga mga panghitabo plano sa Dios. Aron matuman ang iyang plano mahitungod sa iyang pinili nga katawhan o piniling nasod. Sa Ehipto nalahi sila og mausa bilang katawhan sa Dios. Mabasahan nato kini sa Genesis chapter 46 verses 31 ug 32. Og si Jose maingon sa iyang mga igsuon nga lalaki og sa panimalay sa iyang amahan, moadto ako og magpahibalo ako kang Faraon og magaingon ako kaniya ang akong mga igsuon nga lalaki og ang panimalay sa akong amahan nga didto sa yuta sa Kanaan mianhi kanako. Og ang mga tawo mga magbalantay sa mga karniro kay sila mga magbalantay sa kahayupan. Ug ilang gidala ang ilang mga panon sa mga karniro nila og ang ilang mga panon sa mga vaka og ang tanan nga ila. Og
mahitabo kung si Faraon magtawag kaninyo, naa siya instruction sa iyang mga igsoon, o magaingon siya, unsa ba ang inyong pangita sa kinabuhi? Nga magaingon kamo, ang imong mga ulipon, mga magbabaton sa kahayupan. Gikan pa sa among pagkabata hangtod karon kami, og ang among mga ginikanan, aron makapuyo kamo sa yuta sa Gosen. Mo din ang tuyo ni Jose or ni Joseph, nga sultihan si Faraon ang hari, nga magbalantay kami sa karnero. Aron malahi sila, dito sila papuyon sa Gosen. Kaya nga naman, ingon din sa text, sa verse, kay ang mga Ehiptoanon naggadumot sa tanan nga magbalantay sa mga karnero. Mubo kayong ilang panglantaw sa mga bakero, sa mga magbalantay sa mga karnero. So, ipalahi sila. Mga igsoon man tinuod ni Joseph nga prime minister, pero kay mao man niya ang kultura dito sa Ehipto niining panahon na. Ang lugar nga Gosen matambok og dili kaayo na apektuhan sa tinggutom. Nana siya sa Delta region sa Egypt, na natunga ang nabahin-bahin ang Nile River, ang suba sa Nile. Naray tubig dito sa Goshen. Maalam si Joseph nga naghimo niini nga plano o desisyon. Tungod sa iyang kaalam, gihimo gani siya nga prime minister sa hari sa Ehipto. Og siya ang nakasulbad sa problema sa gutom sa Ehipto sulod sa 7 ka tuig. Apan may abot ang sobra 400 ka tuig, nalimtan na sa mga Ehiptohanon ang kasaysayan ni Joseph. Nidaghan na pag-ayo ang mga Israelita dito sa Goshen. Gikahadlukan na sa mga otoridad sa Ehipto ang mga Israelita nga nagpuyo sa Goshen. Healthy sila, mga dagko silang tao, wala sila yung mga sakit-sakit. Yan naman, puro utan ang ilang gikaon dito, nanguma sila sa Goshen. Gihimo silang ulipon sa Ehipto, o karon kuhaon na sila sa Dios, pinagi kang Moises, aron ibalik sa yuta nga gisaad sa Dios kanila, ug dito sila papuyon. Gisaad sa Dios dito sa ilang lolo-lolo nga mao si Abraham. Daghang proseso nga pagabuhaton ng Dios sa dili pa sila kuhaon. Kinahanglan mailhan sa mga Ehiptohanon ang tunay nga Dios. Muna ang pinaka-importante. Dito sila gipapuyo sa Goshen, na proseso ang Dios nga kuhaon sila sa Ehipto, nga sa diin dito sa lugar nga Goshen, probinsya tingali ng Goshen, may mga proseso nga maagian aron ang mga Ehiptohanon makaila kung kinsa ang tunay nga Dios. So dito sa Goshen pinalahi sila, gibantayan sila og walay sakit sa ilang lugar, samtang adunay mga kasakit sa tibuok Ehipto. Gipahamtangan sa Dios og kasakit ang tibuok Ehipto aron makaila sila nga adunay Dios kining katawhan nga ilang giulipon. Ato basahon ang Exodus chapter 8 verses 22. Og niadtong adlaw ibulag ko, ingon ang Dios, ang yuta sa Goshen. Di nagapuyo ang akong katawan aron walay mga duot o mga langaw nga makaadto sa tuyo nga makaila ka nga ako mao si Jehovah nga ania sa taliwala sa yuta. Mga suking tigpaminaw, kining kalibutan nga atong gipuy-an karon, no? Ato na ni siyang hinayon pag-apply sa atong sitwasyon karon. Kining kalibutan nga atong gipuy-an karon murag Ehipto. Naa ang tanang kasakit. Well, sa kapin sa duha ka tuig, gikubit-kubit kita, gibinuangan kita. Apan bisan pa niana ang mga nagpuyo dinhi, ang atong mga pamatasan, no? Ang mga nagpuyo dinhi sama sa mga Ehiptohanon wala magasunod sa Dios in spite ining mga panghitabo karon. Dili kita God conscious. Tinuod yun na siya. Hapit na mo balik ang Ginoo, o kita nga nagtuo kaniya, hapit na usab kita niya kuhaon. Sama sa mga Israelita ni adtong panahon na sa proseso
sa pagkuha sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Karon nga panahon na agyapoy proseso ang Dios. Daghan tagma agian nga mga end time scenarios. So dili pa kita kuhaon ni Kristo Jesus, ato o sa ipaila si Kristo o si Ginoong Hesus nga siya mao ang Ginoo, ang manluluwas, ang namatay alang sa atong mga kasalanan. Ang tanan ba nga nagapaminaw karon sigurado nga mga pinili kitang tanan sa Dios. Importante nga gipili ikaw sa Dios. Importante nga naa ikaw sa Dios. Bisan tuod dinhi ka nagpuyo aning kalibutan nga murag Ehipto. Mas maayo gyud kung usa ka sa mga pinili sa Dios. Ato timan-an dili ang tanan nga nagagamit sa ngalan ni Ginoong Hesus iya ni Ginoong Hesus. Gani siya miingon sa Matthew chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. End time scenario naman yun. Daghan man kung gano'n na nga mubalik na yun ang Ginoo. Pero conscious mata ni ana all the time. Gani ang Biblia nag-ingon, watch and pray. Magbantay o magampo, bantayan na to ang mga panghitabo sa atong palibot. Samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik, mag-Goshen ta. Ako lang ipasabot, mag-farming ta. Kaya naagya po na gitudlo diya sa Biblia. Actually, kining Goshen, sama kini sa permaculture type of farming. Apan naara siya spiritual dimension. Gi-apilan na to og espirituhanong application. Gi-apil na to kining mga end time, mga panghitabo. Katapusang panahon nga nasulat sa Biblia, nga gisulti diha, nga mga panghitabo. Gi-apil na to sa atong proyekto niining permaculture nga proyekto. Permanent culture. Permaculture. Pero gitaytulan na to dinhir na sa Negros Island tingali na unang gamit, mag-Goshenation kita. Gilisan na to ang term. Goshen. Mag-farming ta. Sa sulod sa ato mga panimalay, kay moabot ang mga malisod nga mga panahon sa dili pa mo balik si Ginoong Hesus. Dili lang alang kini sa atong kaugalingon, alang usab kini sa atong pagtabang sa uban nga nanginahanglan. Ang masubo kay bisan tuod pastor na ta, bisan tuod alagad na ta sa Ginoo, magbagulbol man ganita og dili ta maabtan aning gihatag sa DSWD. Imagine, imbes nga kita unta ang mutabang sa atong isig katawo sa mga nagkinahanglan, wapil ko tagbagulbol kay wala ta matagaan sa DSWD. Very inconsistent kay ta sa atong mga kalihukan. Dapat mga suking tigpaminaw, labi na dito sa akong mga kauban nga mga pastor, kita ang tigtabang sa atong isig katawo. Dili ta apil-apil anang sigig bagulbol kay wala maaptan og ayuda sa DSWD. Matthew chapter 24, gikan magsugod ta sa verse 44. Sulti kini sa atong Ginoong Hesus. Tungod niini, panag-andam usab kamo, kay sa usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma, muanhi ang anak sa tawo. Ang atong Ginoong Hesus muanhi, so wala na to damha. Verse 45. Busa kinsa man unya ang ulipon nga matinumanon o manggialamon, paras kang Joseph pa, manggialamon nga ginapiyalan sa iyang agalon sa iyang panimalay sa paghatag kanila sa makaon sa iyang panahon. Sa English, maghahatag og food in his time. End time na karon. Kining Matthew chapter 24,
hangtod sa chapter 25 ng hisgot sa mga end time, katapusang panahon nga mga senaryo. Verse 46, bulahan kadtong ulipon, nga kung moabot ang iyang agalon, ikit-an siya nga nagabuhat sa ingon. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga igibutang siya sa ibabaw sa tanang katigayunan niya. Di ba mao niya nahitabo kang Joseph, nahimo siyang prime minister sa Egypt. Kay kasaligan siya. Mga suking tigpaminaw, labi na mga church leaders, daghang nagatuon sa pulong sa Dios. Bisan pa mga Israelita karon naguna-una nga ang Mesiyas hapit na mubalik. Atong masinati ang gitawag nga mga end time scenarios. Kapila na nato nagibalik-balik. Mga kasakit sa atong kapanahunan. Sa John chapter 16 verse 20 hangtod 22 ato ning mabasa. Sa pagkamatuod ako nagaingon kaninyo nga kamo managpanghilak o managbakho apan ang kalibutan magalipay. O kamo managsubo apan ang inyong kasubo mabayluan sa kalipay. Ang usa ka babayi kung mag-anak may kasubo kay may abot ang iyang takna, apan kung makaanak na dili mahanumdom sa kagul-anan tungod sa kalipay nga natawo ang usa ka tawo sa kalibutan. Sa ingon niya na usab kamo karon may kasubo, apan ako makikita pag-usab kaninyo og mangalipay ang inyong kasing-kasing og walay bisan kinsa nga makakuha kaninyo sa inyong kalipay. Muna ang gisulti sa atong Ginoong Hesus, nasulat din sa iyang pulong na ay pagbati sama sa usa ka babayi. Gitawag ni sa mga scholars o mga nagtuon sa Biblia, birth pains. Mga kasakit sa panahon sa pagpanganak. Ang sitwasyon sa end time, katapusan panahon sama sa usa ka babayi nga nanganak. Adunay mga kasakit. Sa ako nang giingon ang Matthew chapter 24, pila ka bersikulo atong gibasa gani kaniha. Og ang chapter 25 mga pagtulunan ni Ginoong Hesus may tungod sa end time. Atong gibasa ang chapter 24 verse 45. Ingon dinhi, gibilin nga sugo sa pagpakaon sa katawhan sa Dios. Kadaghanan sa mga fundamentalist, ako na lang yun i-specify o i-spiritualize kini nga teksto apan karon ato kining literal pag-translate. Ang ayan gyud nga magpangandam kita niining ulahing mga panahon sa dili pa kita kuhaon ni Kristo dadon sa iyang lugar nga gisaad kanato maggosyenta, maggardenta aron na ay makaon sa panahon sa mga pag-antos, makatabang pa kita sa atong isig katawo, malipay ang Ginoo sa atong pagabuhaton ug daghan pa kitang madala ngadto sa Ginoo. May God bless you. Dinhi na lang kita taman. Serendipity. Mga panalangin na wala niya. I just feel like something good is about to happen. Thank you, sir. Believe lamang